Kaya kayo mga baboy ay tao eh. Huwag man lobo. Ito na makatuig eh. Kung sila palay na ipaking. Sus, kinahanglan na ba ito kung asawa mahilot na dahil hindi ko lakaw na. Mabraan yung romansa. Uy, asawa eh. Hindi ka barog. Ayo! Tao? Ayo! Ay, tao. Ayo! Ay. Ay, dahil ka nang. Mo ni balay ni ipaking. May paking. Ako aman ng lolo. Aw, imo din nga lolo dahil ka nang. Kuwanta ko lagi dahil kay. Ako tanda doon sa mga abag, kung asawa, lagi ako pahilot ba? Si lolo nasa layo. Wata lang diri kay ako lang pariyon si lolo. Ay, sige dahil ka nang palihog lang ko dahil ha. Abuto na ko si ipaking nga rin. Lolo! Oh, saban. Naay nangita ni mo di ako. Saban mo katagal. What? Nataro na ko. Ha? Pagdoon daw kung kasi ang asawa kay magpahilo. Ay, hilot eh, hilot. Ay, sige. Ako hiloton. Ay, mau gyapon eh. Andam ba gyapon ang para tambal sa hilot, ha? Kabong dahil gyapon. O, kabong. What? O, kabong. Sige. Taas sa balay. Para ka mong gaylo. Ato, isono plastic. Ha? Plastic day. Oh, sige, sige, sige. Kuyog, kolo. Oh, kulo ka ihatod na dito sa balay, ha? Sige. Tara. May lang makalugar o sinipaking nag-adto sa mua. Luoy na ko sa kong asawa yun. Aralo, Ano? Nung paking, sus, nanginangan ko niyo lagi. Nung kay, o asawa lagi. Ako sa masawan mo eh. Lubraan sa romansa. Hindi ka bangon. Nandun ka di mong bayo eh. Asus, lubraan lagi niya. Sila. Kung pahilot mo, bisig. Nangalisa na itong mga Ay, kabuga na ito ba? sus. Naluga-luga ng ilaw mo na. Buong balong. Nya. Ako balong ko na. Sige, ako hilot. O sige, harong maka. Mahuli ang tuntong kong asawa. Hoy, andam ha? Andam ang mga tambal ha? Sus, day, ang among balay, day. Kay, ito, kilid sa ilan ni Juan. Huwag dapat dito. Huwag. kuha na Marites. Oo, maamaw na. Kailam, day ka. Basta naradya, tapad na, tapad na. Apas lang. Dali Sige, ako. tapos na yan, day. Yung asawa di ka balong na. Sige, sige. Lab, lab. Okay, ka na, lab. Love, dali mo love. Ano, maglisod na. Puti Wala na mo istorya, asawa? maglisod na lagi. Uloy kayo. Sus. Maglisod na istorya yun. Ay. Musuhan ko ba? Oh, grabe ka. Kaya di numero na mong langsang. What? 20. Pangiti. Lubraan sa romansa po lagi. Uy. Ita Nausa. to sa Baka wasawa. ubang ka na kung 20 na po noon. Yan doon sa lupayo na eh. La. Ay, ay, La. ay, di mo na eh. Di mo na eh. Sige, ulit nito paglungag yun eh, ha? Ay, guniti oh, guniti ha? Di, Ay, ako ulit. no, ano, tangkong maninong kanaa, di ba? Dapat hilot katumang ipikasin. Ha? Ipikasin mo yung sa may tangkong maniyong. Ay, Abo. hindi pa kasi no, new generation na eh. Karaan ng mga ipagasan, di na mo ipit. Para maayaw ni mo na ginasiya, ha? Ako na tulad ako, ay saba, ha? Ngam niya, ay ngam niya, alat ko. Ay, di hindi. Sa mga lutahan ng tao. Ay, dong hari, dong ha? Isa yan dong katiin. Sige, sige, ano. Basta maayo na ni ko asawa. Ay, ayaw, lagi dali na ganyan ni maayo ni. Ay, manyan. Ay, wish, ay, bukan dong. Nya, maayo na ka na kong asawa. Sam nam nung. Lab. Nong sam ni nung. Ay, wala mo sawa, wala. Kasi wa. Wala, Kasi wa. wala lagi. Ayo na. Wala, patay na. Dong, mayan na dong. Ugma, mas kituruhin na tabla. Di mo na. Abi ni maayo mo ano. Di ba yun? Matay mo. Ahak.